sa gali mo guys. Guys, asa mo? Rama na dagat. Rama Beach. Jesus diri nila. Bungulan daw mi. Ginoo. Agaw lapod ko guys. Na. Wala yun din sa plano pero sa inan biya kag bungulan mi. Okay mi mo are. Dito. So, among pangitaog asa ni sila. Asa ni sila ron. Okay, daro nga yung lili. Diha. Ay, nga mao na ni sila. Atura. Nana. Dera oh, moing. Mao ni oh. Ay, maapa sa kalbay ni ato pa sa Happy birthday, me. Murag naa ko yung problema dito. Ha? Maapa sa silang papauwi. Birthday aning duha oh. Birthday aning duha ka mga kuliot. Happy birthday. Go lang na. Happy birthday, Mia! Yan sana, kali po po birthday. Nagsisigod sila na, hindi ako,
ninyo. Shout out, Marlina. Okay kayo. Okay. Woo! Yun ako ni kalakihan. Kukuha ni Bin, sumuha. Wala man ako na pagkuklapi. Hindi ko niya bilang. Katilaw na slulina na gabi eh. Kay, Palit ang munggo. Palit ang munggo. Sige, wako timbangan. Ganda lang timbangan ng... Iwa po siya si Imi. Ano man? Tatanawan.